Juan Kapitulo 13. Bispiras kadto sa kasaulugan sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya ni ining kalibutana ug pag-adto sa Amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Niadtong taknaa, gitisok na sa yawa ngadto sa hunahuna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote, ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa Amahan, ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa mitindog si Jesus. Gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siyag tualya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil?" Si Jesus mitubag, "Dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat apan makasabot karaon niya." Si Pedro miingon, "Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil." Apan si Jesus mitubag, "Kun dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako." Si Simon Pedro mitubag, "Kung mao kana, Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot." Apan si Jesus miingon, "Ang nakaligo hinlo na ug dili kinahanglan nga manghugas pa gawa sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawa sa usa ka ninyo." Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya. Busa miingon siya, "Kamong tanan hinlo na gawas sa usa ka ninyo." Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw, ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, "Nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanako magtutudlo og Ginoo, ug husto kana kay mauman kana ako. Kun ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Sultihan ko kamo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon o walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kun inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa akong gipili apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tao nga nakigsalo kanako sa pagkaon nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako." Human kini isulti ni Jesus, nasubo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod, "Sultihan ko kamo nga ang usa ka ninyo magbudhi kanako." Nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kung kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinyas kaniya og mingon, pangutan na si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an misampig pag-ayo kang Jesus ug nangutana, "Kinsa man siya, Ginoo?" "Siya mao kadtong hatagan ko ni ining tipik sa pan, human ko kini katuslob," mitubag si Jesus. Busa mikuha siyag pan ug gituslob niya kini ug gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Miingon kaniya si Jesus, "Buhata dayon ang buot mong buhaton." Walay usa ni adtong didto sa kan-anan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus ngadto kang Judas. Ug kay si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an naguna-una nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya pagula. Gabi kadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, "Karon ang anak sa tao, gipasidunggan, ug ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. Ug kun ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao pasidunggan sa Dios,
pinaagi sa iyang kaugalingong himaya o kiniiyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinunan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man mo adto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, andam ka bagayod pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw. Sa dili pa mo tuktugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo.